Ako nang gibalik-balik din higsulti, kamo nasayod sad mo ana nga ang kalibutan karon giharian sa stress, stressful emotions. Daghan kayrong mga tao nga maglisod nagkatog, maglisod og pahuway. No? Ani agi na nanimba gay ni rong uban din eh. Nya unsa may hinungdan niini? Tungod ni sa atong pagka mapahitason, kana bang garbo, ambot makatuog makagtarong rong taga Ukraine, taga Russia, kaning na naggubat nga mga nasod. Nganong naggubat man? Tungod sa pagpataas. Muna karon ang pagtulunan sa Ginoo nato sa unang pagbasa, gipahinumduman kita ni Propeta Sirach. Ang Ginoo migamit niya sa pagpahinumdum nato nga magpaubos gyud ay ta. Mag-anam kuno tag katiguang, mag-anam tag kadako, mag-anam tag kadato, mag-anam tag ka successful, musamot gyud unta nga mag-anam tag paubos. Na wa gitay stress ana. Gi ko na be, lingi ang imong tupad, pangutan ay na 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 stress ka karon. Pangutan na imong tupad ba ing na gikapoy ka, gikapoy ka sa imong kinabuhi ana. Gikapoy gani ka sa imong kinabuhi. Mga bana, gikapoy na mo sa inyong asawa. Mga asawa, gikapoy na mo sa inyong bana. Mga anak, gikapoy na mo sa inyong ginikanan. Mga ginikanan, gikapoy na mo sa inyong anak. Mga parishioners, gikapoy na mo sa pari. Siging baligya aning slot. Ang pari sad gikapoy sag paabot nga mopalit mo, wa sad mo'y palit-palit. Gikapoy na gani ta. Pasabot ana, mapahitas o na ta. Kana bang tumano nato, gusto natong matuman ang atong gusto, dili ang gusto sa Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo, ingong Ginoo, ay gyud mo pagpili og asa mo lingkod og mutambong mo kumbira. Mo na dinhi sa atong simbahan, ato nang gi-practice-practice na atay mga usherates. Nga naman, sila'y musulti ninyo asa mo palingkoron. Kadtong nisunod sa usherate og asa palingkoron, congratulations, mapaubsanon mo. Kamong nagsupak-supak nga di gyud mosunod sa usherate, mga mapahitason mo. Adto mo padong sa impyerno. Gilingi ako usab imong tupad ing na ang usherate gabuot nga anhi kalingkod. Ikaw no, pangutan ako no ba ina ang usherate mo'y nagbuot nga anhi kalingkod? Sige na. Ang wa mulingi, mga mapahitason. Oy, mga masinupakon kay ta, simple ra kay nastanan, paglingkod ra na, pero dako na kay nagkahulugan. Mo na si Kristo naniid siya sa mga tao nga niadtos kumbira. Sa ila palang pagpili sa ilang lingkuranan, nahibaw na si Jesus nga kani padong na nis impierno. Mo nang iya gyong gi pick up ang maong kinaiya. Kay kani man kung pagka mapahitason, mga igsuon, mupili tas atong gusto. Ang mapaubsanon, mudawat unsay ihatag niya nga wa gyoy reklamo. Mao na siya. Kamo karon niyang nanimba dinhi. Unsa man mo, mapaubsanon o mapahitason? Kinsay moingon mapaubsanon siya, taas ang kamot. Kana bang humble ba? Humble. Mapaubsanon. So ang tanan nga wa mo isa, mga mapahitason. O siguro gyud kung wa gyud mo'y tinuod nga kalipay, wa mo'y tinuod nga kalinaw, wa mo'y tinuod nga katagbawan. Bisan gani inig panami ninyo, di mo malinawon nga magtan-aw sa inyong naong. Luos lamog pangusab. Nga naman, wa man mo mudawat sa inyong naong. Oh, kana naong pa lang na nimo, samot na nang naong anang tupad nimo. Maglisod gyud kag dawat kung di ka kamao mudawat sa imong naong. Naa bitay uban karon moingon din, "Sus, galinya diha ang mga request, pader, tabangi ko kay ang akong mga anak mangiskwela na, face to face na, wa gyud taw ko ikapalit uniform, way ikapalit notebook, mga materials para sa eskwelahan, daghan sa kay gi-require ang mga maestra." Sige, daghan kayo ipang-require, hasta pa bawnanan, hasta pa yung ana. Sige, linya diha, ngayo og suporta. Nako, mo pay minus kay kolekta inyo pag gini pangayoon. Nganong di naman lang gyud mo mudawat nga aning tuiga dili pa gyud kaya ang pagpaeskwela sa mga anak? Ayaw pa eskwela ha, papunduha diha sa balay, wa kay gastuanan ng uniform, wa kay gastuanan nga kon patabanga sa mga buhat sa balay, pagpanglimpyo, maggarden, manguma ana, mao'y buhata. Ayaw pa eskwelaha usa. Si Jesus gani, wa man gani ka eskwela, hangtod na lang namatay, wa man gani ka eskwela. Ngano man, nidawat man si Maria og si Jose nga di gid nila kaya ang pagpaeskwela sa ilang anak kay perti man nilang pobreha. Gidawat na nila. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo sa ilang pagkamapaubsanon nga pagdawat, wa ka eskwela si Jesus, nahimo siyang man of wisdom. Grabe kaayo ang iyang kahibalo nga nasyak ang mga tao, hastang mga high priests, hastang mga lawyers, nasyak diin man siya ani nga anak ra maning Maria og ni Jose, nganong may man kaini siya, wa may makatumba sa iyang kabright og sa iyang gahom, hastang iyang mga pulong, grabe man kayo ang gahom gikan tos Ginoo. Ngano man, mapaubsanon man, mudawat man. Tanawa kamong mga asawa nga di gid mudawat anang inyong naong, sige gyud mong pagwapa, pasiksi. Tanawa, di ba kanang inyong bana mapulaan gina ninyo? Ikaw niya pa di na lang sa gid may mang di na lang sa gid may mang nguan sa among naong, musamot og kapuol, testingi. Testingi ba? Nya balika unya kog napulaan imong bana kay total niya masad ko nga mutambag ninyo, no? Mutambag nga kanang imong bana mao nang napulaan sa imong naong nga natural kay nga naong nga hinatag is Ginoo tungod kay yawan-o na. Kanang mga bana nga mapulaan sa naong sa asawa nga natural kay naong, ilag yung pasiksihon, pakita-kita ginang dughan, pasyorton anang hubo kayo, nya paangkas-angkason des ilang motor nga nag-igwad na, ingon ana, hastang pari nga nagsakay, nga nagtinarong, nagrosaryo in town, maputol ang rosaryo. Ah, kapila na nas Edgar ni katawa kana akong driver. Ngano man ko, ah, unsa naman agaroy si Edgar, maputol mang maghimaya ka Maria na to ani pa. Eh, wag sige, magrosaryo, mamiglayo, migadtuan, inigsugod, sakay. Ah, ana, sige ko yung Santa Maria, inahan kasi mukalit mag-overtake diri niya, gaigwad, perting ko, ana. May ra ba untag bati nga, nindot ra ba sa mga pagarbuhon mong dagko, di mo ka maong mo tago anang kuan among lang noon ta. Ug mo na'y naka-stress karos kalibutan. Mo na gipahinomduman tas ikaduhang pagbasa nga miduol ta sa tigom sa mga santos, sa tigom sa mga anghel, sa tigom sa mga tao kansang mga pangalan na suwat dito sa langit. Pasabot kini ding atong pagsimba matag Domingo mao ni pagpakita nga nagpaubos ta atubangan sa Ginoo. Miangkon ta nga kun wa siya, wa sad tay mahimo. Muna dinhi sa simbahan, sunod mo sa mga usherates. Ug unsay giwalis pari, paminawon. Matud pa sa unang pagbasa, ang mga taong mapahitason dili maminaw sa isultis Ginoo. Mo nang di gid sila makat-on, pero ang mga tao kunong tinuod nga makinaadmanon, maminaw sila sa isulti sa Ginoo. Kamo, naminaw mo ron ako? O, naminaw mo sa Ginoo. Ako may mouthpiece sa Ginoo. Unsa may gisulti sa Ginoo ron ninyo? Magpaubos. Kinsa man ang mapaubsanon? Ang musunod sa awhag sa Ginoo. Unsay giawhag sa Ginoo? Palit mo'g slot. Oh, na siya. Ngano man, kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung kamo magkumbira, Ayaw dapita ang mga dato nimong mga silingan, mga igsuon o mga paryente o mga higala. Kinsa may imong pakanon? Ang mga kabos katong dili makabaos ninyo. Kung mopalit mo og slot, wa gyud mo'y madawat bisag gamay na lang ticket. Bita di mo ingon ako, "Pader, nipalit kog slot." Kanira di ang resibo mo ihatag nako. O ngano man siya? Ay, abi bagod na kog naay ticket, unya mag-raffles ba, unya human mudaog ta nako. Ah, mao din na imong gipaabot. Dili. Wa gyud kay mapaabot bisag gamayng item. Isa kalain sa dana, pader, no. Nako, oh, di man gyud namo i-announce ang imongan. Ngano man na, pader? Nako, aron dako kag ganti didto sa Ginoo. Ang iyang ihatag nimo, divine unity, prosperity and satisfaction. Dili ni kabaylag sapi. Bisag pila pa ka milyon o ka bilyon, di gyud na nimo mapalit ang kahiusa, ang kanang kalambuan, kanang kalambuas kinabuhi, di na mabayrag sapi. Bisag pila pa ka bilyon, trilyon ang atong gamiton, di gyud molambo ang kinabuhi kung way Ginoo. Labaw na gyud ang satisfaction. Ah, di ba? Mingon sa, "Ah, mao din na, pader." Nako, oh. Sige, palit pa. Palit og maayo. Nga na. Niya, unsa may nahitabo sa mga namalit? Nakasinati aning tulo. Nya katong namalit nga nagkinahanglag baos, wa kasinati, nagyaw-yaw, niingon man gani, "Din adyo ko mousab og palit." Mo ana ba? Kana ra di ay, o ba din adyo ko mousab og palit. Pero ang nakasinati, oy, nanga-adik, gasigig balik-balik og palit. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag slot? Asa kamot? Oh, tanawa. Di ba wa katunga? So karon kamong kamong wa pa kapalit, unsa inyong buhaton? Testingig palit. Nga naman, gikan sa Ginoo ang inyong madawat nga baos. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung kamo muhatag unya dili mo baslan paglipay, kay dako ang ganti nga inyong madawat gikan sa Amahan. Karong September 5, manghatag tag bugas, mga 2,000 families labing minos ang atong hatagan dinhi sa atong parokya. Para na sa atong pag saulog sa atong 9th foundation anniversary. Ikasiyam na ron katuig nato karong September 5 isip parokya ni San Vicente Ferrer Parish dinhi sa Liloan. So manghatag sa tag bugas. Mo na hangyoon ta mo nga kamong naay mga ekstrang bugas nga tag 5 kilo, kana bang gisoda ng kuan ba, kanang sako-sakong gamay, ihatod na diri, ato nang i-distribute ika September 5. Nya di sad mo ganahan nga mo bit-bit gyud, palit lang mog slot sa atong San Vicente Ferrer Miraculous Power ana, tag 500 per slot. Ang mopalit niini, naghatag mo ngadto sa 10 kabos pinaagi dinhi sa simbahan. Way mo baos ninyo, pero ako gyud mong siguroon pagsulti, dako kayo ang gahom sa Ginoo nga ipaambit diha ninyo, miraculous power. Ngano man? Tungod kay nanghatag mo sa dili makabaos nganha ninyo. Kung mopalit sad mo dopes dinhi, dili sad mo baslan, pero dako kay mog mahatag, madawat nga grasya, tungod kay ang simbahan nga nagkinahanglan rog dako-dakong lugar, atong kumbento, mga social hall, para tigumon ang mga tao, para palambuon ang pagtuo, na himong kabos. Di wa tay capacity paghimo ani. Muna ang atong dopes na natay halin na 3,258 as of yesterday, nya naa pay 51,742 ka slots nga wapa mahalin. Ah, pero ato gyapong pakpakan ang namalit. Oh, pakpak. Natatsa ko atong usa dinhi kalula nga hapit na mo 80 years old nga nipalit og slot. Niya ingon siya, "Pader, nipalit ko og pito ka slots. Nako, oh, nindota gud siya, pero di ni ako, pader. Ako ning gikan is akong mga anak og sa akong mga pag-umangkon nga nagtrabaho na, akong gingnan, "Pamalit mo, ako lay hatod didto." In short, namaligya siya, nahimo siyang pusher. Kung sa drogas pa, pusher siya. Nya karon kay nipalit naman siya, pinaagi siyang pagka-pusher, daghan naman siya na invite, gitagaan sa siya sa Ginoo, nahimo na sad siya rong user. Oo na siya. O ikaw, user ka, sa ato pa nipalit ka gikan sa imong kwarta, pag-pusher sad, aron nga ang uban nga upa kapalit, makapalit. Nya ug mao kini ang atong pagpaambit sa grasyas Ginoo. Ayaw siyag tiguma diha lang nimo, ipaambit ngadto sa uban. Ikaw ra diay nagkinahanglan og divine unity, prosperity and satisfaction. Ikaw ra diay nagkinahanglan og miraculous power. Dili, daghan kay diha. Nya imo na lang na silang baligyaan. Baligya man ng para food supplement, para kunuhay mo unsa na muhimsog ta, para kunuhay mabatan-on ang imong naong, kana pa bang makapalangit, di ba? Kanang inyong gibaligya diya, networking, networking, wa man ay siguro. Daghan man kayong namaligya para muhimsog ang lawas, nangamatay man noon. Daghan man kayong gasigig paputi sa naong, di naman noon ganahan mo tan-aw sa init, hadlok naman kay ang ilang naong nangadaot naman. Di ba? Di mo to. Pero mamaligya ka grasyas Ginoo. Pasabot ba, mo paambit ka. Imo silang imbitaron nga mo apil dinhi sa simbahan. Mo apil dinhi og tampo sa simbahan sa ilang mga bahandi, gagmay, dagko, maka-experience na sila og bountiful graces nga dili na nila ma-explain sa kinabuhi. Ang ila ra gyung masulti, moingon ra gyud sila katong tubag nato sa Salmo ba, unsa man to, mao ra gyud ni ilang masulti, "O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus." Makailata nga kabus ta, apan gihimuan ta og nindot nga puloy-anan. Kini nga atong parokya, kabos man ni kaayo, pero tungod sa mga tawo nga naminaw sa Ginoo og nagsigig hatag dinhi, nakighiusa nato. Tan-awon ron ang ato dinhing parokya, ang atong ang kanilang atong parokya ba, mura na siya og nindot nga puloy-anan, di ba? Nya nakapaambit pa kita ngadto sa kapilinya. Oh, na nindot sa kayong kapilinya to San Remigio, ang sa Our Lady of Fatima nga shrine, nindot sa kay tan-awon. Ang ato sa to mga slat-slat dito, nakapaambit sa ta dito og mga 41 million. Ang kang Bishop Chupilo Camomot nga selebrasyon, Thanksgiving, 7 million to ang mga ang budget, nakatampo sa ta dito og mga 6 million. Ang diha sad sa Manghilaw karon nga parish, nindot na kini sila kisami, San Pedro Kalungsod nga parish. Manghilaw ba, Danao? Tanawa nyo ilang kisami, nindot kayo. Nakatampo sa ta dito og mga 981 thousand. Dihas Garing, San Isidro Labrador, na naroon sila gitukod nga bell tower, nindot sad na. Oh, nakatampo sa ta diha ron og mga 1 million. Gikan na sa atong slat-slat, kadaghan ang mga puloy-anan dieng natukod sa Ginoo. Diha sa atong kanang San Fernando Rey, kanang atong Mother Parish, sige man na ron ilang renovation diha, ilang project, oh, ni commit sa ta diha og labing minus 100,000 kada buwan hangtod na sila mahuman or hangtod ko mabalhin dinhi. Oh, na itong commitment. Unya na pagidaghan atong ipanghatagan, apil na ni mga bugas, kana mga balay nga atong ipangkuan, kana nag-eskwela, na ospital, daghan kay mga igsoon. Unsa man ni siya? Mao ni ang buhing timaan sa atong pagtuo nga naa sa simbahan. Nya ato ning padayonon og kamong tanan nga niapil niini, congratulations. Ipataas mo sa Ginoo, tagbawon mo sa Ginoo. Nya nga ato lang buhaton, mapaubsanon tang musunod sa iyang mga pulong. Sige, katong musunod, manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa atong pagpangalyupo ngadto sa Dios, malaumon kita nga iyang dunggon ug hatagan ta sa iyang mga grasya. Busa moingon kita, "Ginoo, patalinghugi kami." Ginoo, Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong obispo, sa kaparian, ug sa mga diakono, nga makalahutay sila sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa mga kanasuran, nga makabaton sila sa kalinaw, sa unahuna ug kasing-kasing aron mahimong silang takos sa pagpangalagad, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga makabaton na sa tinuod nga espiritu sa pagka mapambiton nga wala magtinguha nga daygon ni mag-apas balos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Camomot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahaman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga pinaagi sa kamatayon gitawag ngadto sa langitnong Jerusalem, nga sa katapusan mahilakip na sa mga anghel ug mga santo sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo sa kaangayan o grasya, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.